Hello, sir. Yes, ma'am. Good day, ma'am. I'm from Philippine Statistic Authority. Sa itong tuyo, sir. And I am here to survey, no? Because we are preparing ourselves to... ma'am, pwede magbisaya lang ta, ma'am? Uy, sir, uy, pagbisaya lang, sir, uy, because I might get confused when you speak English. Kuanday, ma'am, sa census din, ma'am. Sinso, sir? Katong panggaba sa kahoy? Kanang bungga-bungga, kanang dagko nga kahoy nga pwede panggabason? Anaon, sir? Ginoo ko, sir. Dili, ma'am, dili sinso nga katong panggabas, ma'am. Kanang census, ma'am, para nga kami isip mga empleyado, pwede na mo latawon ang inyuhang kuan, ma'am, ang inyuhang mga kahimtang kung kuan ba mo, if you are able to ay magbisaya ra ka, ma'am, kung kanang pwede ba mo nga mahatagan og kanang financial sa gobyerno o assistance o di ba ka matagbulan, pwede po mo mamembro sa purpose, ma'am. Uy, yes, sir. Uy, pwede ka ayaw ni Ana, sir. Uy, tabangin ni Sir B nga makasulod ni Anang purpose, Sir B. Mangutana lang ko sa imo, ma'am, ha. Ang akong pangutana una sa imo, ma'am, unsa ba sa ni akong kuan ang akong pangutana sa imo, ha, ma'am, pilay income ninyo sa matag bulan, ma'am? Hala, ginoo ko, sir. Uy, wala gid intawi income, sir. Unsay trabaho sa imong bana, ma'am? Ang akong bana, sir, sige lang gid gapid-gapid sa manok. Sugarol man gud akong bana, sir. Sige lang ula-la, sir. La lang gid ginoo ko, sir. Akong bana, sir, joy ayo, sir. Wala income, sir. Gabi nyo pang kaon, ma'am. Na ginoo ko, sir. Oy, kung kaon lang ang isgutan, sir, what you may kaon, sir. Ako nagkakaon sa akong bana, sir. Uy, ginoo ko. Lami magugod, sir. Lami po na bana, sir. Mao ba? Sige, ma'am. Una ba mo ikining balay, ma'am? Inyo ha ba ni, ma'am? Na ginoo ko, sir. Oy, kining balay man good, sir. Actually, balay ni sa Encanto, sir. Balay ni sa Encanto. Pero gipulihan na mo, sir. Kaya ano, ungo magud akong bana, sir. Mahadlok ang mga engkanto sa mga ungo bunang ang mga engkanto ng hawa, sir. Kuan, ma'am, pila ka buok mga anak nimo, ma'am? Usa naman ang ako anak, sir. Oy, kay ngano, sir. O, kita na din mo, sir. Buros ko, sir, di lang halata. Ngano, sir, minus mikiyod ang kubana. Anyway, ma'am, gusto lang nako ipahibalo sa imo, ha, ma'am, nga ikaw, ma'am, qualified ka, ma'am. So kami sinsus man 2020 man ni, ma'am. So amo lang kang i-refer dito, malista mi. Unsa gay imong pangalan nimo, ma'am? Full name na ako, sir. Inday Takla Otenciano Ganon Jr. Sige, ma'am, sige, ma'am. Inday Takla Otenciano Ganon Jr. Unsa gali ni inyo nga kuan din ni, ma'am, street, ma'am? Actually, sir, kani diri nga street, sir. Street ni siya, sir, sa Wailiko-Liko Street. Street way liko-liko, ma'am? Uy, grabe sad, ha? Sige. Sige, ma'am. Ma'am, salamat kaayo, ma'am, ha, sa higayon nga imong gihatag, ma'am. Okay, sir. Sige, sir. Uy, ginoo ko. I hope, sir, tabangin taon ni Sir B nga makasulod ka sa purpose. Please lang, sir. Ginoo ko, sir. Need ba yakin kayo na ako na, sir? For my family, sir. Assistance, sir. Gikan sa gobyerno. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Goodbye, ma'am. Sige, ma'am. Thank you, ma'am, ha? Sige, sir. Bye-bye. Amping. Wa siya kabalo nga ang akong bana. Pulis. Na ami mga negosyo. Naapagyod mo mga giparentahan nga mga car. Wa ka kabalo, pero actually dili mi dato, no, pero makakuan lang mi, maka sustain lang mi sa our needs every day. Bahala
At least, makakuha na, mamembro na sa party. Yo. Yes. Ay ma'am, mayong hapon ma'am. Ako na si Uncle Chris Brown ma'am, siya ay ko sa kaning ni ang imong gilon nga kaning ni ang 1 million ma'am. Yes ma'am, i-confirm lang nako ma'am kining imong gipilapan nga form ma'am. O ikaw bagid ni ma'am. Unsa imong name ma'am? Ako pangalan, si Inday Takla Otinciano Mautganon Jr. Edad nimo ma'am? Birthday nimo ma'am, birthday. Ano mang mangutan naman ka sa akong birthday, ma-birthday ka, di ko magsaba sa akong birthday. Edad noon, pwede ko magsaba sa akong edad. Ang akong edad, 29, running pa na siya, wala nag-walking. Pero mangutan na ko kano sa akong birthday, dili ko magsaba kung ano sa akong birthday. Basi buwan pa lang sa walay, ma-birthday ka, siro pa akong tanawon o. Ma'am, kano sa imuhang unsa imong gamiton o gamitan ani imuhang kini mong gilon nimo ma'am? Actually, we are planning for my husband nga magkuan ni magbuhat na pud another na pud nga company, which is mao na siya ang kamunggay ipikasin oil panghapla sa katong magipang almoranas, katong gipang kuto, gipang kaspa, tanan mawagtang ana pinaagi anang among na plano karon nga magbutang mi sa kamunggay ipikasin oil. Mga almoranas ana wagtang oy. Mo na akong gamitan. Yes ma'am. Unsay source of income nimo ma'am? Ang source of income namo actually nagnegosyo mi. Ang among negosyo na mi company usa ka Hagonoy Herbal Plus company. Mao na siya ang pinakasikat karon. O pila pud ang inyong income kada kuan ma'am, kada monthly? Ang among income nga tagbulan, koy Ginoo ko. Dili lang kayo ko magpanghinambog pero actually kada bulan mo 500,000 man siya. Actually mo abot siya 4 million, 5 million. Pero kawatan man gud na akong bana, oy magsigira og pangawat, sigira og gapangutong sa among mga kuan, mga kita kay ngano. Koy Ginoo ko day. Ang akong bana sige pang babae, sige inom-inom sugarol pa nga dako. That's why gapangutang ko, Ginoo ko. Ay ma'am, pila day kabok ninyong ang mga appliances sa inyo ang balay ma'am or kabtangan ninyo ma'am? Pila kabok ma'am? Na kung appliances lang ang hisgutan, makita man siguro na nimo diha sa sulod o. Oh, kada wala pa na namo gibutangan og appliances. Electric fan pa lang na akong ipakita ha. Ang uban man guna mo mga di lang ko magkuan, dili man guna ko maihap og daghan kaayo oy kay ngano. Kuan kanang ang uban ipanglabay na lang namo kay dili nagakagamit oy. Napay mga kana mo mga ref, upat ka buk among ref namo dili na gud kagagamit. Nya na pa may katong oven. Uy, Ginoo ko ang oven kay dili kay ko ganahan gusto lagi ko magkahoy-kahoy lang gyud day kay naana na biya ta sa pero actually among mga gamit diri mga appliances daghang TV na mo 52 ka buok. O ko nya napagid may kuan kanang mga gamit diri napagid may kanang sliding door nga di remote o ganahan ka ana mo istorya ang mga sliding door din o lagi na mga gamit. Yes ma'am, kaning ma'am kaya ba nimo ni nga kaning bayaran ma'am for 1 year ang kining usa ka milyon ka pesos ma'am? Nakaminos man siguro ka sa amo. That is why galing ang utang ni kay ngano. Para naka another na pud sa business, pwede ka usa ka bulan ra na mo na bayaran ng 1 million basig isagpa na. Pwede na kay na mo na bayaran isa ka bulan. Sige ma'am. Salamat kayo ma'am. Pasa ko lang ni dito sa opisina ma'am. Dayon tawagan lang dayon ka ma'am o kanang aprobahan na ang imong gilon ma'am. Oo, much better. Pagdali na oy kay makalun ako oy kay Ginoo ko. Para makatukod na pug another business na pud Ginoo ko oy. Sige ma'am, salamat ma'am. Oh, salamat po. Uy, snack. Shilami, tagay sa ni. Oy, Jomare, ali din he. Tagay sa ni sila mga snacks. Tagay sa ni sila snack. Katong or unsay mo ha katong mahalon, katong unsay mo juice or drinks.
Sige na ma'am, dili na. Okay na ma'am, dili na ko magkuan ma'am, dili na ko mag-snack ma'am. Sige na, oy, sige na. Sige na, ayaw na lang kuno. Kintoy, sulod na. Sige, bye-bye. Thank you. Dili na, wala na ma'am, okay na ma'am. Sige. Thank you ma'am, salamat. God bless ma'am ha, God bless. Uy, ginoo ko. Ay, makalun naging kuani. Wala ka malo. O, gawag. Ginoo ko, sa ako na lang ni karon pagbayad. 1 million na akong iutang. Sa ako na lang ni karon. Ay, akong bala pa lang upog na magkayo para ma-income. Construction worker niya. Nabuhay na may puro sa utang. Chris Brown's body. So how this shit turned into freaky